Malim! Malim! Kadaay legra dyan ang masiga nga siya. Tari naman ko na mo utari sila. Nang di sila kadawri ba? 산장암 나나네 따로리미네. Pare pare. Karino ne nang bo? Nasagan wahai tabro handak si bo. Nasado chok chok tana uine. Karino na pinaro na entawi imo de mo na seli du bo. As kayo kang de ako'y taso sina pangata ngangi. Taing naman ano sali. Ngang mo na tin he. Ngai ko ne nang bo na sa ingon nagi paisa law gidai nen. Nangi firo lay gani haidana. Laiya taso. Ato lao ne chaki cha thong no ba tawr si ne. Ai si school jatoi mi thengjal le lao lo. Ngai ko ne. Ai school chalugi khamba nang phajana leiramo. Jenge se. Pare leiramo ko phajana ai school chalugi. taso. Iba. Inuay na kasi tawari mo si mo. Luhore iba. Taso. Kasi sulay trawag may ay karangan drugs lang na. Ay ginong sila may ipasag naman taso. Taway laura mo ko. Ay sa karano. Ay sa piyat pa niya. Ay. Miyapong naman. Mamama pa. Miyambak macit manaw. Macil marong pabangat mga macin saksaw say. Kasi nagitadong po. Apa pa siya wakang luwa masiyam na siya. Taso. Nanaw talit taso.